Meng. Meng, unsa na Meng? Tanawon do nato Meng. Uy. Unsa man ang trabaho aming? Piyansar kay taming no? Ang tirahin na, tirahe. Baka tirahin pa ng iba. Mao na yan nakuha mga lods. Gamay ra noon pero mahadlok na tana oy. Sige ako makuyawan ko na. Patay na ka naming. Klaruha daw. Klaruha min ko eh. Masigwa pa na napatay. Klaruha, klaruha. Klaruha na. Klaruha na, klaruha. Napatay na na, uwa pa. Basig na pay lain na na. Inahan na na, ug amahan. Asa mang ulo na.